mga kamamis kay maopay pag-abot na mo diri sa amoang mansyon sa Lawi. So akong gipang hinay-hinayan og pamilo ang ako ang mga nilabhan mga kamamis og nalimpyo dayon ko pagkadayon buntag ana. Kay daghan kay og mga hugaw kay mga kamamis kay mga usa ka buwan na gid mi nga didto sa Lawi sa Tabunok mga kamamis nga nagstay. So mo na nga akong gilimpyuhan mga kamamis kay manlaban na pudo niya ko mga kamamis ini kahuman ani nga ako ang gibuhat mga kamamis gipang arrange na ko ang kuan kay na ako'y mga dalunon dito sa Tabunok mga kamamis. So mao na mga kamamis ug naagi bata dihang nagsamok-samok mga kamamis ug ako ang gipanguhang ako ang mga hinayhay kay magsugod na sad ko og panglaba. Mao ni ang ako ang kuan mga kamamis, mga routine na gyud ta ni nako mga kamamis kay tungod kay busy man sa trabaho. Mao na nga gi-shortcut ko lang ginatanan nga ako ang oras mga kamamis para mahuman na og usa ka adlaw. So giparingkamutan jud ko na mga kamamis kay di gini matuloy na ko ang kuan kay nagsipo kog tan-aw og TV mga kamamis. So mao yun na nga di tabani mahuman. So mao na mga kamamis nga while nga naglimpyo ko napukoy anak mga kamamis nga nagsigkuan niya dayon nagkuan na fokus ko ang labunon nagatubang na fokus ko mga labunon mga kamamis kay ubay-ubay gining mga labunon na gyud mga usa ka buwan na gini mga kamamis nga walay jud ako ni mahikap. So karon na gid mga kamamis niya kay bawi ka sa kuha mga kamamis nga dali ra kay ni ang akong pagkalbanaba o di ba nakapanghay-hay na dayon ko mga kamamis. Wala pa gani ko ani kapangguna mga kamamis. So ako na lang nagihay-hay kay purti pa mang inita. Unya na lang kumangguna karong alas 3 mga kamamis. Okay ni lang sa nga ko ang buhaton kay paminaw na ko mga kamamis kung dili ko pahuway sa kadiyo tambot murag mamatay ko sa kakapoy. So mao nang gihapon ang mga kamamis ang mga duha na ko ka mga bata niya dai mga kamamis ni kaon na dayon ko mga kamamis kay gutom na jud kayo alas 9 na kay ako jud gihuman ang ako ang mga buhat mga kamamis while nagatanaw-tanaw ko og TV ug nagkaon mga kamamis kay relax na ko niya nga ako ang kalawasan mga kamamis kay ugma mo trabaho na sad ko mga kamamis og dili na po ko ani ka panglimpyo mga kamamis mo na nga ako yung relax mga ko ang lawas sa putapukana mga kamamis kung relax bagid ni kay murag dili am gini-relax yun ako kay mo lang gihapon nagtrabaho mo gihapon ko sa balay mga kamamis daghan pag kay kog mga limpyhon ako'y ginawa ko mga kamamis sige mauro to mga kamamis bye.